Mga kapuso, atong sayron ang sitwasyon sa panimalay sa gipatay nga radio broadcaster sa Calamba, Misamis Occidental. Pinaagi sa live report ni James Paulo Yap nga nanukad karon gikan sa Calamba, Misamis Occidental. James? Kent, hugot nga seguridad ang ginapatuman karon sa sulod o gawas nga bahin sa panimalay ni Juan Humalon, ang radio broadcaster nga gipatay samtang niere sa iyang programa. Bantay sarado karon sa Calamba PNP ang panimalay ni Juan Humalon. Diin kini gipusil patay niadtong Domingo. Sukwahi sa ubang haya sa mga minatay, nakasarado kanunay ang main gate sa ilang balay. Mga suod nga kabanay ug mga higala lang una ang ginapasulod sa maong panimalay, kini aron na sab sa seguridad sa tibok banay ni Humalon. Samtang kagabi, misulod na sab sa investigasyon ang National Bureau of Investigation Region 9 alang sa usa ka parallel investigation aron nga matabangan ang kapulisan nga marisolba sa daling panahon ang kaso. Sumala ni NBI 9 Director Moses Tamayo nga ilang gibalikan ang mga kuha sa CCTV camera pipila ka adlaw. Una ang pagpamusil kang Humalon. Og gilauman karong adlaw Kent nga mubisita pod sa haya ni Juan Humalon ang Regional Director sa Police Regional Office 10 nga si Police Brigadier General Ricardo Layog. O gani kaganinang sayo pa lang sa buntag gisuyod na sa kapulisan og sa K9 unit ang palibot dinhi sa iyang panimalay alang nasab sa seguridad sa mga mubisita nga mga opisyal sa kapulisan. Balikan nimo Kent. Daghang salamat, James Paulo Yap.